kang kungkong? Adto na ka? Ha? Saman mo? Ram. Ram. Ali. Gawas ka? Ram? Hey, gawas ka? Tingog ba? Mugawas ka? Ha? Mbo, mugawas ka? Ha? Imingaw na ka dito, gawas? Mbo. Bu. Dali. Ali. Bu. Imingaw na ka, Rambo? Ha? Dali. Dali ba? Dali. Rambo. Ram. Imingaw na ka? Mugawas ka? Rambo. Arejag. Ali. Rambo. Ram. Dali. Imingaw na ka dito? Mugawas ka? Ha? Tingog. Mugawas? Ha? Oh. Mugawas ka? Oh. Dali na ba? Saman mugawas ka? Kay ablihan ka? Ha? Tingog. Gawas ka? Oh. Gawas ka? Nya, kita mong kungkong dito. Rambo. Aliram. Bu. Ram, saan mo gawas ka? Ha? Mugawas ka, Ram? Ha? Oh, ayan. Gawas ka? Saman? Musulod ka dire? Ha? Musulod ka? Oy, musulod ka dire? Bu. Ali, musulod ka, ali. Sulod ka? Ha? Musulod ba ka? Saman? Sulod ka? Klaro istorya, kini maklaro. Dili sabtan. Grego mana? Saman? Ha? Saman? Sulod ka? Ha? Oh. Sulod? Ha? Oh, lagi. Ay pagwal dia, ha? Pasok ka, dre. Sulod ka. Ha? Sulod ka?